Uy, kaila ba ka og nakatilaw na ba ka anang gitawag na Dan Eric's Ice Cream? Nganong ang mga tao ganahan kayo ana na ice cream ug unsa atong dapat sundugon ana nga brand. Kanang sulod sa tong video karong adlaw. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya. Mga ka-Nation, ang Dan Eric's Ice Cream gisugdan ni siya sa duha ka mag-asawa. No, kini siya ang Flores family in which kani siya ang lalaki is usa ka OFW, usa ka mekaniko, yung asawa is isa ka housewife. Katong 1990, gusto na nila mag-settle diri sa Philippines, no, diri sila gusto magstay. Og nakanahuna sila nga magtukod og negosyo. Mao na naka-come up sila og usa ka desisyon nga magtukod og negosyo didto sa Taguig. Gitawag ni siya sari-sari store. Og kini sila nag-rent sila didto og ilang pinakauna nga tinda unsa ka lubi. Oo, sakto imong nadungog. Ilang pinakauna nga tinda sa ilang tindahan sa una is 18 ka buok lubi. Pangutana karon, kumusta? Pilay halin? Ni bomba or wala? Ang tubag, why halin? Wa jud ni palit sa ilang baligya nga lubi katong pinakauna nila nga tindahan didto sa Taguig. Pero unsa gibuhat nila, nagpadayon gihapon ang mag-asawa sa pagnegosyo, bisag way halin, bisag way namalit sa ilang tindahan, nagpadayon gihapon ang ilang gibuhat, nagdugang sila og mga produkto. Nagrepack sila og kanang gitawag na mga asukal, asin, gatas, oil o kanang gitawag na uling. So kana ilang gidugang dito sa ilang tindahan na mga tinda. O kaloy sa Ginoo, napoy ni appreciate gamay, napoy ni palit hantod nakatukod sila og mga suki. Ug pasabot anam-anam na og kadaghan ilang mga suki. Pero sa paglabay sa panahon gibundakan gyapon sila og pagsulay sa Ginoo. Nganuman kato ilang pesto dito sa Taguig kato sa public market na close, no. Gipahawa tanan vendor, gipahawa tanan nagtinda. O pinakasakit ana is wala sila nabitbit bisag isa na produkto nga ilang gipang tinda. Og again, nalugmok na pod, nadaw na pod, nadamag na pod ang katong founder sa Dan Eric's Ice Cream katong panahon na. So di ba 1990 sila nagsugod, usar sila katuig dito sa public market dito sa Taguig. Ang pangutana karon ni undang na ba sila? Ang tubag wala. Nagpadayon gihapon sila sa ilang pangandoy, pinaagi sa pagbaligya na pod og lain nga produkto. Kining founder sa Dan Eric's Ice Cream nga ka-Nation katong lalaki, sa katong gamay pa street vendor ni siya, no. Gamay pa siya na maligya na siya og kanang gitawag na ice drop. Ug karon dako na sila, no, gikan sa ilang pagkalugmok dito sa public market sa Taguig is nagtesting sila nga magbuhat og produkto nga ice cream. Gigamit niya yung experience katong bata pa o yung experience sa iyang pagpaninda didto sa iyang tindahan katong na-close sa Taguig. Ilang gibuhat, nagpalit sila og ice cream machine. Ang kantidad 80,000 pesos. Pero katong kwarta ila tong giloan para maka-start sa ilang negosyo. Nag-experiment sila sa ilang timplada sa ice cream ug niabot sa panahon nga na-perfect nila ang timplada sa ilang ice cream. Og ila kining gibaligya ug kini siya nagustuhan sa mga tao. Ug hantod karon ilang produkto nga ice cream, ang Dan Eric's Ice Cream ni kalat na sa tibuok Pilipinas. So ang tubag sa atong pangutana gaina, nganong ganahan ang mga tao sa Dan Eric's Ice Cream? Kung ako'y pangutanon, usara kong tubag. Ang tubag nako is lami jud siya. Kana siya dili jud nato ikalimo, dili nato maiwasan na i-compare sa laing brand sa ice cream. Kay ang Dan Eric's Ice Cream lahi ra jud og lasa. Lami jud siya. O ikaduha nga pangutana, unsa atong dapat sundugon sa Dan Eric's Ice Cream? Number 1, don't give up. Hayog undang, kung madagma ka, okay lang. Bahalag mapangos ka, tindog, kay kana siya na bag-o nga opportunity nga nagulat sa imuha. Ikaduha na dapat nato sundugon or lesson na atong makuha sa Dan Eric's Ice Cream. Kung naay rejection, but pasabot ana, naay redirection. Kung reject ka karon, okay ra na. Kay ang Ginoo nay plano sa imuha, i-redirect ka para sa usa ka aspeto, usa ka journey, usa nga butang nga para jud sa imuha. Sa masugot kag sa dili. Ug ang ikatulo na dapat nato sundugon sa Dan Eric's Ice Cream kanang gitawag na paggamit sa tong skills nga gihatag si Ginoo sa tuwa. Gamiton nato to mga kaagi nato, mga past experiences kay kato silang tanan kung imo tong tigumon, imo tong isahon, magamit to karon sa imong bag-o nga journey na ginatahak o ginalakwan. Don't underestimate your skills kay kana siya imo jud siyang magamit along the way. Ug kana lang tong video karong adlaw, no, mahitungod sa Dan Eric's Ice Cream. Daghan kay salamat sa pagtan-aw, gantud na pud sa sunod. Bye. Follow for more. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya.